Sa ulugon taan matag tuig na tanan adlaw gigahin ka nato dinining kalibutan managawita o magsayaw sa tumang kasaya iwaklita ang kabubuton nga nangaguba sa ulugon taan matag tuig na tanan adlaw gigahin ka nato dinining kalibutan managawit na ug magsayaw sa tumang kasaya iwaklita ang kabubuton nga nangaguban managawit kita ug magsayaw kita di mailhan kini sa dako tangugma ihalad ka kini sa manunubos ta nga nata